O nintak na ang mga kapaglaom, malipayon ta nga diin ang Dios nagahatag kanato og higayunan nga makahimo ta sa pag-ambahan sa paghatag og kining pagpasabot sa gugmas Ginoo sa iyang gibuhat, no, ibininduta sa mga nature nga makita nato mga kapaglaom, mga kining kita na to ang gugma sa Ginoo pinaagi sa iyang mga buhat. Oh, gaana kaayo mga kapaglaom, no, nang ilawom sa dagat, mga sa dagat makita na to ang mga kinayahan, makita na to ang mga butang nga naa sa dagat, no? Gaana gi kayo. Og atong hibaluan mga higala nga ang atong Ginoo naghatag gid siya og kining panahon nga kita magmalipayon mga higala tungod kay siya naghatag nato og nindot kaayo nga mga kinaiyahan, no? Adunay bulkan, adunay mga dagat nga mapula, no? Nga na gid siya mga igsoon. Na mga klase-klase nga mga hayop, mga langgam, o ito makita din ha mga kaigsuunan niya nagtuota nga patay na nga langgam pero manglupad di ay mga higala, no? Manglupad di ay o muna nga malipayon gyapon ta nga magsudong sa kinayahan nga gibuhat sa Ginoo, no? Adunay mga mananap, adunay mga matay, adunay mga buhi, no? O ang Biblia nagsulti ng mga kaigsunan niya moabot yun ang panahon higala, no, nga moabot yun ang panahon nga makita nato nga ang dagat mapula, no, nang pula ang dagat niya naay mga hinungdan unsa na nga nganong napula mga kaigsunan tungod sa siguro kainit, tungod sa bulkan munang napula. Pero sa Biblia higala ang gino nang gitawag gid siya og ang dagat mahimo gyung dugo. Daw dugo sa taong minatay. Basta-basta mga kaigsunan, no? Atong makita ang kadagatan gibuhat sa Ginoo. Atong nakita ang mga nindot kaayo nga mga view nga ang mga tao higala mga ligo, ang mga tao malipayon, samtang naga duol sila sa mga kinayahan sa mga kadagatan sa beach ug uban pa. Hilabihan pagkanindot sa nindot kaayo ang view makita nato mga igsoon ang kinayahan. Ang sulti sa Biblia gibuhat sa Dios ang kalibutan sulod sa unom ka adlaw, no? Sulod sa unom ka adlaw ug kini nakita higala nga hilabihan sa pagkanindot. Primerong adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulo, ikaupat, gibuhat niya ang kahayag, gibuhat niya ang adlaw, gibuhat niya ang mga katubigan, gibahin niya, no? Yan ano? Kabungturan, kakahuyan, pagkagana gid kaayo mga igsoon, no? Nakita nato higala, no? Nya hilabihan sa pagkagana mga kaigsunan. Ang nakakuha na igsoon nga dunay mga mananap nga nangamatay, no? Siguro igsoon dunay mga kalamidad nga mahitabo pod aduna gyoy mga kamatayon mga kaigsunan. Dunay kamatayon higala. Una nga ang bulkan igsoon dili kay sa usa lang kabahin, no? Ilabing daghana. Muna mailhan nimo nga naay bulkan mga kaigsunan. Mailhan nimo higala tungod kay init ang tubig. Magbukal ang tubig mga igsoon, no? Muna nga unya na poison ana mga kaigsunan. Muna nga ang mga tubig mahimong kinimurag dugo, no? Mahimong murag dugo mga kaigsunan. O kagana gi kaayo, no? Kita nato diri igsoon. Genesis 1:1 sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta ug ang kalibutan gibuhat niya sulod sa unom ka adlaw. Pagkagana
sama sa paraiso nga gibuhat sa Ginoo. Pagkagana mga kaigsunan nga makita nato higala ang kining unsa gayud ang kinaiyahan nga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya man ang magbubuhat, no? Hebrehanon 12:1 ug 2, siya ang magbubuhat igsuon. Ang anak magbubuhat sa kalibutan. Muna ka elebihan sa pagagana sa mga talan-awon nga gibuhat sa Ginoo. Di pagyud mao ni mga kapaglaom, naapagyoy pinakanindot kanang paraiso nga gibuhat sa Ginoo. Grabe kanindot mga kaigsunan. Grabe kanindot ang paraiso higala. O kana ato ng pabuton kay kitang tanan mga kaigsunan papuy-on mo gid ana labi na nga mahimuot ang Dios kanato, no? Once mahimuot siya higala, papuy-on ta ni anang gingharian sa langit igsoon. O gana kayo, di ba? O pati inita di igsoon, atong nakita diri higala gaaso-aso na tungod sa kainit mga kaigsunan. Kay natiliwala mo yun yun. Muna daghan og minerals, mga higala. Kini daghag minerals nga makaayo sa panglawas. Muna nga malipayon ta sa Ginoo nga naadi ay panahon nga makita nato og unsa gyud ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa gugma mga kaigsunan, nakita nato ang nindot kaayo nga mga talan-awon, no? Nindot kaayo nga mga talan-awon. Karon atong hinumduman nga kung magisgot ta og gugma sa iyang pagkamagbubuhat, ato pong tumbasan mga higala, no? Tumbasan po nato og kanang maayosab nga mga pag-alagad nato sa Ginoo. Langutaan ang mag tulisok-tulisok ta higala nga ikaw kamo mo'y mga sayop kami dili. Di lang ta anak mga kaigsunan kay ora mawala na hinon atong pagkakristohano na, no? Ang giawhag ang mga CFD, mga Adventist nga di na ta mangingon ana plain wali-wali ra gyud, no? Pag magisgot ta og kining mga doktrina magasumpaki, ayan ang pakapini. Butang ta, Domingo na gining amo, ayan ang pakapini nga. Katong nagbantay sa Sabado, Yasyawa. Ay, wala na pakapin. Sabado ang among gibantayan, nagbantay Domingo, Yasyawa. Dili na ta mangingon ana, mga kapaglaom, no? Di na ta mangingon ana nga magpakapin. Kaya ang pakapin higala mo na siya dili siya maayo. Kaya na din na ang mga pagpanaway, mga kaigsunan, mga pagdaot sa dungog, pagdaot na antot niya, mapersonal na nato tungod sa atong kalagot kay magbalos-balos lagi igsoon. Mao na siyang resulta higala sa panahon niya mo-active yun ang bulkan mga kaigsunan, no? Once mo-active ang bulkan igsoon, gapasabot nga mag-asog yun na ang tubig, no? Kung mo-active na ang bulkan mga kaigsunan. Bukal na siya, tanawa. So, sa pa may mabuhi din ha mga kaigsunan. Mabuhi pa ang mga kwandya, kinang mga nagpuyo sa tubig, wala. Ang nakaduol sa tubig nga mga kahoy mga kaigsunan, nangamatay, patay gyud mga kaigsunan kay grabe gyud kainit, no? Grabe gyud siya kainit. Una nga nakita nato higala ang kinayahan sa Ginoo. Di ba? Ana lagi na mga igsoon. Og ang Dios higala nakakita sa atong gipangbati. Gusto na magyud ta mga kaigsunan nga uban gyud ta sa Ginoo sa langit, no? Kay ito sa langit higala wala na mga kagul-anan dito. Juan 14:1 ug 2 ug 3 sa balay sa kong mandaghang puluyanan, di ba? Naingon ang Ginoo, dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios at sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang puluyanan.
Moingon ba unta ako nga makaadto ako mag-andam og luna alang kaninyo, sadyang makaadto nako mag-andam nagluna alang kaninyo, mubalik ako pag-usab og pagakuhaon ko kamo. Ingon ana igsoon nakita nato no nga unsa kanindot sa paraiso igsoon. No? Gaabi na kanindot igsoon sa paraiso. Muna gingon nga kung makita lang nato mga higala kung unsa ang paraiso sa Dios. Oh. Makita nato unsa gyud kanindot mga kaigsunan, no? Nindot ka higala. Nay kanibtang naata sa probinsya mga kaigsunan, no? Perting nindota gyud na atas probinsya di. Oh. Perting nindota oy na atas probinsya mga kaigsunan. Tawa kita na to di ba? Oh. Stilan kagana. Og sa probinsya muna giingon mga kabaglaom nga wala gyud problema kung naa ka sa probinsya, mananom, no? Pagkagabi hilabihan sa pagkamingaw gyud kaayo, no? Mingaw kaayo mga kaigsunan, hilabihan sa pagkanindot. Nindot kaayo ang kinayahan, nindot kaayo to ata sa probinsya, magpuyo, alagad sa Ginoo, mananom, walay mga kontra, mga kaaway dito. Wala, no? Gaana gyud kaayo mga kaigsunan. Gaana gyud kaayo nga gitawag na siya higala o gitawag na siya mga kaigsunan o kining country living, no? Magpuyo ta igsuon nga sa atong kalibutan. Walay away, walay gubot, walay saba, baka pananom. Nindot ang ato nga kahintang, nindot ang ato nga mga palibot, di ba? Kita na to ang palibot. Kagana gyud. Kung gana man igsuon mga kapaglaom niining atong kalibutan, mas gana gyud ang paraiso sa pagbalik sa Ginoo. Wag kanindot no. Paraiso pagbalik sa Ginoo. Hilabihan sa pagkagana mga kaigsunan. Okay, salamat kayo igsuon sa inyong pagtanaw, sa inyong pag-subscribe, pag-like and share. Mo nya ilag kalimot buton sa pislit sa bell mga kaigsunan para nga sa panahon niya aduna tay mga nindot nga mga video update mo mga kaigsunan, no? Salamat kayo. Biporta mang biya mga higala magampo sa ta mga kaigsunan. Dalaygon mamiyaw ng mga Dios. Salamat sa kinayahan nga kini nakahatag na mo og dugang pangkadasig sa pag-alagad ya kanimo. Salamat sa pagtubag, pagpasaylo sa masala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, salamat kayo sa inyong pagpakig-uban diri sa atong tulumanon pag-uting kay sa kamatuoran, ang paghiling sa kanindot sa kinayahan sa atong kalibutan. Kung nindot ang atong kinayahan sa kalibutan, mas nindot yun ang paraiso. Wa naman tayo panahon, salamat sa inyong pagpakig-uban. Ako magaingon, wala kita'y mahimo sa pagpakigpatok sa kamatuoran, kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. Bye-bye.